Palihog manindog. Magampo kita. O Ginoo, human mabusog sa Santos nga pagkalawat, nangamuyo kami kanimo nga pasayloon munta kami, kami nga namati nga matuhon sa imong bugtong anak, pagataw gunog mahimon tagayod nga iyang mga anak, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Paligog manglingkod ka Diyot. Ang Couples for Christ Foundation for Family and Life Hagna Chapter nagdasig sa mga membro sa pagtambong sa usa ka monthly chapter prayer assembly nga pagahimuon karong alas 2 sa hapon anha sa CWL Function Hall Enero 13, 2013. Palihog ayaw pakyas ang pagtambong ning unang gathering sa tuig 2013 ug pag-abag sa atong mga kalihukan karong tuiga. Ang nagpahibalo si FC Hagna Chapter Servant. Daghang salamat. Palihog manindog. Ang Ginoo man naa kaninyo. Manalangin kaninyo ang Diyos nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Ako lang di ang kamayang pahinumdum alang sa ato mga kaisunan sa Tubod Monte, nga karong adlawa, sugod sa launa sa hapon, magbindita sa inyo mga panimalay o sa inyo mga bilen. Natapos na ang Santos nga Misa, dalhunta ang gugma o kalinaw sa Diyos. Salamat sa